pasabot sa akong mga agaw na nga paanag gayuma la pusyon ba nga wa may kabalitian diri lugar. Sige na lang tulala, gimingaw ka tulo ang luha. Sa kalibutan gusto na na kumawa. Pagkapait, may yung tagang ako. Ang gugmasay mo, pwede rara yung idalit. Usay. Eyo! Yum yum yum! Yum yum yum! Gaw Marjong! Gilas gaw ikaw raman day gapon na gaw! Gawan yung tutok mo eh! Naabot lagi ka diri gaw! Ay naamo ko dire? Sabi na ako ka nang nakasabalitian na gaw! Ah, himbalin ako kay kanang gi-demolish dito. Tabangi ko gaw bi, asa ta pwede makakuha ka ng pinaka-epektibo nga gayuma gaw kay kanang gayamahon ako si Joy dito gaw basta agong gaw. Ah, gayuma? Gayuma? Sige, timplahan ka na ako at kabla ka epekto kay ni. Hato tayo ibabaw ka na dito ako mga ingredients. Ingredients mo sa gayuma gaw? Oh. Ikaw mismo mo timpla gaw? Ako, yum yum yum! Si Sugdan na naman pagtimpla gaw. Sugdan na ako ang pagdukdok pagtimpla para makuha nimo ang imong gipangandong ug gipangita ug gibulong ug unsa pa diha. Atong dukdukon moy. Pagbasa atong pugon atong isulod sa grapa. Una siya ay unang ingredients ug kani nga dahon para di na siya makabuhi sa imuha. Atong dukdukon gyapon. Pagduga atong pugon isulod sa grapa ug ang katapusan natong ingredients gaw muni siya nga dahon nga atong himuog lana nga agi sa imong singot. Singot gaw? Oh. Kinanglan yung singot ako gaw? Oh, ug ato siyang pugon isulod sa grapa. Mao na ni gaw ang akong ginganlan og lumay. Gamita kini para makuha nimo higugmaon kag maayo. Unya gaw, muna ra ko gaw. Dagang salamat kay gaw. Yum yum yum. Basig pwede pa natong balikon. Nang kaagi nga kitang duwa pinmalipayon. Di na jud sayangon. Napan kong wana di dyan sa ako na lang ningan duson. Boy Suman is back. Nakabalik na jud ko asa kong gikan. Bantay lang mo sa kuya. Boom! Suman mo diya, Suman! Suman malagkit balanghoy kamuti! Suman mo diya, Suman! Nauwi, pila naman ta kasi mana diri na sig shot ses pero wa jud ka bantay nga ni agi si Boy Suman ba pila na jud ta kuan nga wala tay pulutan. Bitaw no. Abo kita sa ihaan. Gimingaw na ba ata kang Boy Suman mga ses? Say shot sa ses. Si Boy Suman. Sis kita mo ni Boy Suman. Boy Suman! Ya I am lover boy na dunay pagkapak boy puti kamay lang taw nila sa kumura do bad boy suwayira gug sabay di ba kay nung ka good boy marjong na taga-tago malipayon sa sad boy ya ako ning i-flex kahibaw ba mo nga daghan jumudoon Uy, na naman si Boy Suman. Una na jud sa naabot ang jud sa. Uy, makakalutan na jud sa Suman ani. God, pero na ta sa Suman nga lami. Okay, grabe siya. Sad naman trad na nila bay. Gani mo Boy Suman oy. Ginano na ba mi nimo ay. Oh, Jud, labi na si Greg. Sabi lang si Ay, ay sorry. Uy, isa lagi mo. Ay, yun lang yung itulak. Ora ba na pinakababae sa inyo? Nagdris-dris. Unawan po tali Boy Suman. Uy, sila na. Baby damsi Hey my baby damsi Tambog siyang sexy Matay na lawat sada Grabe ka lamig I call you cutie bunny I just wanna make you happy. Si Cindy? Ano naman po na siya? Kasi ano po nag-invite niya? Maguba din ito mga plano rin, sis. Saan man ni sis? Salig lang, sis. Kaya rin. Sige ha. Kaligan na po, sis. Na ang mga alagi sis. Sis! Ano na lang, no?
Ayaw ka na. Ako ganay sa yung suman, sis. Ano naman, sis? Ha? Lami magyapon yung suman. Oh? Sabi kaya kayo. Hindi ko ma kung sinong dilay. Tama ako yung muganer-aner, matistingan akong gayuma ba. Sige, mag-shotan ninyo. Ako yung muganer. Ako yung gunner, be. Dapin, ako di agi Glorio. Dapin, grabe. Takot. Guys, sibog. Ako man permini. Sa puwera permini busuman uy. Nga si Cindy nga iya mangipuak yang si Kasay pero iya gyapon gikuan. Putlan jud ni busuman uy. Shot. Sa ako'y gunner ninyo. Gregorio. Shot, di agi Glorio. Naglulod, manang naong ni mo di ay. Daon Cindy. Ayaw ka bala ka, sis. Makuha na mo na si Boy Suman. Don't worry. Pila naman na nakaon yung ikaw Gregorio, bali 150 mo nakaon na, 150. Sa 150 lang eh. Kamahal kasi mong Suman, Boy Suman. Sa una tag-G's, karang 150 na. Bitaw ay. Kung sa ano lang mo kalampag di agud. Ay no? Ano mo kalampag mo mahal, gilibre na nako si Cindy gani, buto sabot. Ay discount si Cindy, yung discount gilibre na ko. Ay ba? Yay ba? Ay bayad na lang, bayad. Yan saan? 600 ra tanan. Ha? 600 ra. Lara, 600? Kamay na. Oy, mo nang 100 Cindy. Ano naunsa naman ni? Si Cindy pagabot kay Cindy. Tagaan niya kwarta, libre pa jud. Pagabot sa mua, pabayaron may mahal pa jud kayo. Di naman imayo mo boy suman uy. Nagkadugay nagkamaro jud si boy suman. Sige na, daga nagpalaw gyud. Sige na. Sayaw sa 1.5 sa lagi, 1.5 ba? sayaw. Portahan na ninyo. Uy, di mo basta-basta mga suki ba? Okay. Juan, mangguni ka ng dapilit, daplin, tindog mo. Kani kang Cindy, kay mag-apil mong gutsa sa akong sayaw, nasa 500. Abusado naman iha. Uy, murag di na jud maayo ay bad boy na, sad boy pa jud. Murag nya karon si Cindy, pagabot kay Cindy yang entertainog tama, niya pa jud tagag kwarta nya. Unsa man ta ani? Iya ba ta mga good customer? Di ba kabantay ka? Oo. Diri Jeric. Kung sayo do si Busuman. Aning ko gid mo shot mo, Greg. Shot pa. Shot lang. Dito na ba yun? Nando. Direct ko. Shot, hindi yung shot. Shot. Kuno. Hey my baby, tamsi, tambok siya nga sexy, matay na lawat sada. Grabe ka lamig, I call you cutie bunny. I just wanna make you happy. Hindi shot, hindi shot ba? Shot, hindi. Shot sa unya. Wow ko. Isa na, mangisa ko ha? Mangisa ko ba? Gawa si Greg nakainom. Sige lang, wala man tayo pikto sa lalaki to. Di mo pikto sa lalaki to. Gawa eh. Gawa. Eh, pasin ako bay. Unar ako. Sa Busuman uy. Murag kasi man mi ikaw na boy na ganit bay nahubog kon niya ni. Chat sa siguro pulutan ni Suman. Sige, last na niya. Pasin ako ha. Di na ko ha. Tubala Busuman. Wala, naglain naman to yan. Wala man noon. Okay raman. Okay ra kay Busuman basta shot lang na. Ano, last shot na nako niya. Pasin ako. Bahala na mo diri. Wala ako ngayon. Tumatotal, nakapangwarta na bitaw ko sa inyo ha. Boom! Ano kasi? Nara ko ha? Good siya yung kwarta ninyo ba? Busuman. Busuman. Joy? Busuman. Joy? Busuman. Mangisa ko ha? Mangisa ko ba? Sis, time sis.
si Boy Suman diri ses. Ha? Hindi na ako baka ni. O sila na may gigisudlan ani. Gibutan ako magayuma sis. Diyan ako gibutang kay para di mahalata. Ayun, tuot gabi. Ay pagkaban. Ano nga sa kita utok gamay. Isa ka tuluan yan. Maimo na si Boy Suman. Sige sis, gina si Boy Suman diri pa imo sis. Gawa. Ay, pasin ako bay. Chat sa siguro pulutan ni Suman. Sige, last na niya. Pasin ako ha. Di na ko ha. Muna naman ko ninyo. Sa balay na lang ako matulog. Sige. Okay, sa itong una makita ni Boy Suman. Una yung higugmaon. Kung pwede, sundan ko ni si Cindy. Masakuan na yung si Boy Suman. Ano, Joy? Joy! Ikaw na, Joy. Puti ka. Lamia man mo, Joy. Kabalo ko, gimingaw ka sa kong Suman, Joy. Ikaw si Suman, Joy, oh. Kabalo ka, Joy. Gimingaw ko pag-ayos si mga, Joy. Ikaw na ginahuna-huna na ako sa matag adlaw, Joy. Bisag na ako sa buhol, Joy. Ikaw si Suman ako, Joy, oh. Wala ko kadahong sa akong kasing-kasing ikaw kay gapadulo. Sige pa, Joy. Kaon pa, Joy. Kabalo ko, gimingaw ra mga kong Suman, Joy. Karuna na ka sa kuwali kayang masakitan kay ikaw akong panggaon. Ang kamot kag kunitay wala na'y buhi ay lagta karon. Utda ni Malihog, Joy. Tukan ka, Joy. Hangin ta kamay dito ta sa bye-bye kay chili. Joy, okay ra ka, Joy. Natukan ka sa akong Suman, Joy. Okay naman. Grabe ka mo pahungit mo pakaog Suman. Uy, matukan man sa ta. Hindi na diya ko sa akong dagan-dagan Boy Suman. Gimingaw ka sa itong dagandagan. Hmm. Dagandagan tata. Bata. Akong gugma para sa imo wala na joy line pang makapugong. Para sa ako ay imong pagkagwapa wala na po'y lain nga makatupoy. Ako nagkatay katami si mong smile mura mong gyud ko diri gilumay. Ako nagkatay wala ko girinay halakit kadako gid sa akong kalipay. Ako nagkatay katami si mong smile. Gimingaw na ko nimo pag-ayo, Joy ba? Anong karon ra man ka nagpakita sa kuha, Joy? Mura mong gyud ko diri gilumay. Gregorio! Ikaw man din na Gregorio! Sige, buhat niyo sa kuha, Gregorio! Si Joy, Boy Suman. Kasi ikaw si Joy! Ako lagi si Joy. Si Joy lang ang naginusarang babae nga hawkan ako sa imang mga agtang. Boy Suman, kisi ko. Awa, nakaigit na noon ko Boy Suman. Dili ni maayong gayumahon ta ka, Joy. Dili pwede nga pamaagi ra ni akong gugma sa gayuma. Dili ko gusto matuo ka sa kuha, Joy. Di ko gusto nga mubuhat ka sa mga butang nga dili ka magmanipayon. Ug usa pa, okay ra ko nga okay ra ka. Pero mas okay ta na to ug mag-uban tang duha. Bisan pagtawagon kog amaw, pero napagdesisyonan na nako nga ikaw akong higugmaon sa adlaw-adlaw. Wa ko ilain buhaton diri kundi magulat ra sa imuha. Andam lukot piring maguwat bisan pag mo init pa man diring mo uwat. Pabuton ta ka, Joy. Kay di ba tiyo ka ring taong gugmaan. Ako ang kasing-kasing ikaw manggit po di ang gana.